Hotel, mag-ano na kita to? Ano? Pila po ni? 180 ma'am. 180 ma'am. Ha? Pipino na. Ah, sige. Lumala lang. So, ganinin namin.
Pila po. Paan na? Sa itinola do? Oo, ma'am. Ah, sige. Isa na lang po. Isa. Say free, ay katong set, ma'am. Oo. Say free din yung mga atay na na mag-order ka na. Ah, na-free. Kato na lang po, liog. Lola man, ma'am, no? Isa na lang siguro di. Grill. Oo, grill lang. Oh, nagkuha na isa. Atay, ikaw. Atay. Ha? Ayer. Ano ay? Sugba ka. Pwede ba sa ano lang? Walang sauce. Wala na dyan. Ako na dyan. Price daw. Charcoal may flavor may isa ano coloring. Black lang siya no. Black din na siya. Black din siya. Yawa no. Charcoal. Di ka lugi ani bay ako na kay imong apa. Ay lugi nang darat. Ang mga pagulak-pula sa una ba? So, atong gagmay? Okay. Sayang kayo ni ba? Ako kayo? Ako kayo mga inakon? Namat yan.